Mao ni akong giari karon mga idol o na. Usara ni dire pikas kwarto nagtutoy-tutoy na siya diha. Nya kare usa na aduha nag-atang ni nako man na may nakugligo. Dire pikas duha managi po nagligo na. Giuhaw na sila gud kay walay tutoyanan. Duha na ka adlaw wa na taod nako. Gigamitan ra nila sartin pero di masilbi oy. Na diha mao ni akong itaod karon. Tan-awa lang ninyo. Akong pakita na ko ninyo saan ako pagtaod ni. Ako sa ning silsilan gamay kay saon man ni kuan. Di man siya madasok god. Dukan na to ni. Ako lang paspasan ako taod. Kay gipang-uhaw na niya akong baboy ra. Sige sa sila paduol nako. Wa man na ngayon akong kaon pero tubig may giat nga na nila. Tan-awa ron ini ka human akong tao na ni. Kusog kay nimo la ning tubig mga baboya. Wa mo guni tarong god og kuan god. Inom, sige. Kuan ungad nako. Wak clear sa nako. Muna ako gibutang og tiplon para hugot. Gahi sa kayo ni taod sa ko kay nataya naman god. Paspasan to ewan ni ginom na inom na ni sila kusog na kay sila mainom ilugay ni sila puno naman na